and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Bitaw no, bitaw. Pero, Cho, Oh, tabangi lang gyud ko siya. huh? Kinahanglan nga tabangan ko ni mo pasabot ni Budiday nga di gyud ko niya bana town. Ug in town di si Toribio ang akong ngan. Ako si Arturo Pawikan Banghag Selong. Come on. Unsa maning kalakiha, Mirasol? Ha? Di naman kuno mahinayon ang inyong kasal. O, tay. Tinuod na. Sa? Dapat na paragon. Nga naman, unsa may bugat nga rason nga dili naman ninyo idayon. Daghan ang rason tayo, uy. Og sa akong natanawan, no? Murag, dili maayo kon kami gid ni Dindo ang magkadayon. Wa man gani may magkasinabot sa gamayng butang. Unsa nakaunya sa mga dagkong butang? Ay, ikaw, Reming, unsa ikastorya ni mo, Reming? Gusto gyud kami Rasul. May gyud kaayo ning imong desisyon. Time para gud una, Mirasol. Take time. Unsa man ning istorya? Desisyon ninyong duha nga dili na mo magpakasal. Ko anay, ako ning desisyon. Uy, dili ka nakalitan ka lang anang imong gisulti karon. Pasin bayag mahusay pa nas maayong paagi. Mao. Ako, Mirasol, no? Ang wagin ako mauyoni nga di ninyo idayon ang ingrandi ninyong kasal tungod kay dasit ka maguna. Mindset ba? Pero wala na magpasabot nga nasuko ikong Dindo, ha? Ha? Ang ako lang nga, patas lang mong duha. Di mahimo nga, pasagdan na ka nga ikaw mo'y mo gastos tanan, ha? Mindset. Kinahanglan nga, moabaga sa ginunta siya sa mga gastuhan. Wa man ay kaso nako, tay, ang gastuhan. Ang ako lang ba nga isibog ra gid ang adlaw sa among kasal. Pero nasuko man hinuon siya nako. Kay lagi ang iyang gustong matuman, ang iyang gustong maogi matuman. Kana. Mao tong nairita pod ko, tay. Mao na. Ako na lang sa singgi prangkahan nga wa naman may angay lalisan pa kay dili na nako ipadayon ang among kasal. Stoy, minawa. Istoryahin na ninyong usab, ha, Mirasol. Dito maayo nga, mo desisyon ka o yun, anak. Sakit ka na sa bahin sa lalaki. We, sakit. Uy. Tay, para wala yung ang ipasabot si Mirasol bahin anak tay ba? Kung sayang desisyon tay, ato na lagun ng tahuron. Ikaw sa tay ba? Ayaw mo pag-ingon ana, uy. Tungod lang sa mga butang nga wa mo magkauyon. Mao. Unya dali ra ninyong bakwion ang tanan. Muna, mindset ba? Nanay sad, uy. Unya nay. Asa may atong palabihon? Nga makasal gyud sila, unya magbinasulay nas unahan? Mas mahinang sa wa pa sila makasal, kay wa tay angay kabalakan, nay. Okay. Lison na baya kayo kun makasal na? Kay di na biya pwedeng bakwion ang tanan. Sige lang na, tay. Ayaw lang mo kabalaka. Andam gyapon ko makigistorya ni Dindo. Pero hugot na nga akong desisyon nga wa na'y kasal nga mahitabo. Klaruha gyud na, Mirasol. Kay lahi na ba gyud ng istorya, ha? Nga dili na lang idayon ang kasal. Huna-hunaan ninyong maayo kung husto bagyod ang inyong desisyon. Agid pagsugutin ha, nga di madayon ang iyong kasal. Use kayong panahon ay. Grabe na baya kayo ang imong sakripisyo sa pag pinaabot niya. Magkalagot yun kayong huna-hunaon, Joe. Wa yun ko mahimot sa pagtratar ni Mirasol din ako. Ipakasayon lang yun niya ang among mga desisyon. Kalma lang nila. Nangluo na tayo. Nanam gid ang mga babae pa. Makasipok usahay sa uba. Ayumi lang na din. Importante nga magkasal una mo. Paubos na una ko. Gusto ka, Joe? Nakasabot ko sa imong punto. Bini mo god. Lisod kayo kung musugot ka nga dili dayon ang iyong kasal. Kaya kansi. Sagdi lang, Joe. Di gihapon na makaiskapos Mirasol na ko. Kanda. Manay gusto na kong manimugli mo.
Ayaw gipasugot nga di mo makasal. Daghan na ba kaayong nahibaw nga kaslunan mo? Oh, ay kabala ka, Joe. Madayon ra lagi na ang among kasal. Nagluod na to na ko sa Mirasol. Ay, ginagbuhi si Mirasol, ha? Kay dubling mo swerte na mabayan, ha? Mamols, be ka na. Kung Julin, ha? Mamols. Maldito yung ka, Joe. Nya, saban, di mo nang natilawan si Mirasol. Ha? Buang ka, Joe. Hmm? Buang ka. Dili mo na anak sa Mirasol. Preserve kayo na nga pagkababae. Mahalon kayo na si Mirasol. Aw, mau ba? Abi maguna ko, nag-score na ka ba? Ayaw lang mo ka po, Radyo. Saka ba? Maabot rin kita na. Kinsa pa man dahil laing magkatag-iya niya. Ako naman yun, ha? Palagilin. Di ko masugot nga di na ako siya makuha, Jo. Bisag unsa pa'y mahitabo. Ako orgina si Mirasol. Ako orgina siya. Kumusta, Lucio? Okay man, okay naman, Mer. Ikaw, you. Okay ra gid kaayo. Nabisi ko karong mga si manahon na tungod sa daghang giasikaso gud. May noon, Mer. At least, kadi, man-English na ko. Nalingaw ra ka sa imong kinabuhi karon. You are happy, you are laughing at your life. Kinahanglan gyud nga mulihok ta, Lucio. Ilabi na nga ako nalay gisaligan karon sa mong pamilya. Sukad nga nawa na namo si Arturo. Oh, come on. Believe sab ko ni mo, Mer, kay ligdong kay ka nga pagkababae. Sa English, ana. You're like a pose. Biko pose. Salamat, Lucio. Tuod, Mer, tuod. Sunod buwan, next month, nakatunong. Disyembre na, December. Hapit na yun ang inyong kasal ni Dindo. Your wedding. Pasensya na, Lucio, ha, pero way kasal nga mahitabo namo ni Dindo. Ha? Unsa to, Mer? Way kasal nga mahitabo? No Oo, wedding? Lucio. Wa. Uy! Hala, kay, nga naman day, Mer? What happened? Nagbuwag na mo ni Dindo? Dindo, anyo? Apart from each other? Daghan ang rason, Lucio. O Mini dili rason? na ko mahimong idetalye nimo ang tanan tungod kay dunay kalabutan ang mga personal issue. Uy, kaso, Mer, nakasabot ko, ana. I understand. Pero, sayang, guys. Sayang tuod, pero ingon na naman ginang kinabuhi, Lucio. Usahay, dili gid na to masabtan ang dagan sa panahon. Tinuod yun na, Mer. That's true. Usahay, di yun na ito matagan ang dagan sa tunguna-huna. The running of our imagination, we cannot think. Pero okay na, Mer. Okay na, uy. Nga nakadesisyon mo sa'yo. But ipasabot nga, di gyud mo angay sa usag-usa. You are not meant to each other. Ito no. Pero dili tiaw ang mga desisyon nga among gihimo, Lucio. Og mohangyo lang ko nimo nga i-appeal sa imong mga pag-ampo aron malig-on ko sa tanan ako mga desisyon sa kinabuhi. Ay, lagi ka, Mer. Kanunay yung ka namong gi-appeal sa among mga pag-ampo. Our prayers, you are involved. No money involved, but you are involved. Ay, tuod ay, Lucio ba? Oh. Kamao ba ka mo drive og kotse? Ako, Ber? Oh? Kuan? Kamao kayong Mero, uy. Nga naman unta di ay Mir, ha? Imo kong kuhaon og driver. Oh, come on. Pasilan ko. Malipay yung kaining akong ibalita di mo. The news I am telling to you, you will be happy forever and ever. I mean naman. Unsa man na siya? Oh, come on. Bangag sa ilong. Si Mirasol ug si Dindo, nagbuwag na og di na madayon ang ilang kasal. What? Yes! Kiningis ko. Yeah. Dad ba ni wala? Tinuod ka siya? Bangag sa ilong. True to life sentence. Tinuod lagi.
Si Mirasol mismo mo'y misulti na ako, ana. Yes! Yes! Yahoo! Yahoo.com! Ay! Nindot kinabal ka. So, nindot. Ang Pwede yung bangag nindot sa ilong. Pwede nindot Oh, come on. Yahoo.com. Ang imong mga pag-amputor. Gidungog. Yes, yes. Salamat. Salamat sa Ginoo. Pinangga gyud ko niya so. Pinangga siyo. Kay kada adlaw gyud akong gidagkot nga unta mausab pa ang hunahuna ni Mirasol. Bangag sa Oh, ilong. come on. Kitang tanan, Tor. Pinangga tas Ginoo. Pero yun na siyo. Usam ko na hinungdan nga nagbuwag man sila. Kuan kini. Wa man mo detalye kisulti nga nako si Mirasol, Tor. Basta kay ang iyang giingon ra nako nga doon na rin mga personal nga isyu. Personal. Maong nagbuwag sila. They are separated. separated from each other. Very good. Very good, Kesyo. Very good. Sangko sa langit ang akong kalipay na balita. Bangag sa ilong. Og napakoy nindot nga balita, Tor. Napa. Oh, another news. Another news. Oh, same na siyo. Gikuha ko ni Mirasol og personal driver niya. Uy, kanindot ko na balita, siyo. Come on! Bangag sa ilong. Gikuha ko! Nindot lagi. Samot ni kapabor na tutor. Pero time sa. Ha? Tamsa. Kamao ba rin kung... Oh, ikaw ba? Kamao ba rin kang mo drive? Bangag sa ilong. O, come on. Murag di rabator na. Bangag sa ilong. Pagkayabagag na mo siya, oy. Nga numisan nung mangka nga may mo personal driver nga di man de ka kayabaw mo drive. Bangag sa ilong. O, come on. Unya, usaw man din ako. Ha? Akong balibaran? Ha? I will balibarize? Basta unya, mag-hire siya lain. Ha? She will look around another driver. Unya, nanade kay lisensya. Nanade kay lisensya. Impe. Sa MP. Mukuha pa ko. Unya, pa-drive-on man ka kadayon. Ha? Bangag sa ilong. Iki. Ayaw ka pala ka. Ako na tong giingnan si Mirasol. Nga mukuha kunuhay ko og balik og lisensya. Pero samtang nagkuha pa ko, Tor. Tuloy lang ko sa pag-drive og sakyanan. Aha. How to drive. Is R-key in is. Tasoy. Is arki in is. O sa mana? Sa'yo na kay Nasyo. Dapat man na. Ang problema ra, kay nagkinahanglan ka og NSO. In is o. O sa mana? NSO. O sa mana? NSO. Saan ka dito ng NSO? Abot. Nabuang si Uling. Nabuang si Inisti ba? Okay ba ko sa inisti? Huwag inisti ba? Nabuang si Tale. Asbang nga, Chelo. Wa man malista ang imong pangan sa National Statistic Office. Saon na ni mo? Amo na inis, oh. Mo na NSO. Bitiin. Si Bitin. Bitiin. Bitin. Bitin. Bitiin. Bitaw tuod, no? De mayo siya, ha? De mayo. Sulbad ka po ng kaso ni. Saon man, Tor? Ingnan na lang na si Mirasol nga ako nalay puli nimo kay siguradong makakuha mangyug ko og lisensya. Kay nalista mangyug ko sa NSO. Bangag, Selong. Oh, come on. Mas maipator. Medyo ngilad lang ang akong pangan kay Toribio Dulit. Dulit, ya dulit. Sudan pito. Ito review. Dulit. Nga nandaan, batin na kayo. Pagsabot sa pilido ni Samot. Ay, pero bala na. It's okay. Ang importante nga makakuha ra kog lisensya. Bangag, Selong. Basi na kay lisensya na, Tor. Pangutan alang ang imong asawa nga si Buditay. Husto ka siyo. Husto ka! Huh? You're correct. Ako niya na pangutan sa Buditay. Bangag, Selong. O, kaya, pangutan agad siyo. Ha? Kay, ako lang niyang diskartihan si Mirasol. Aron, ikaw lay mahimong PD niya, PD. Pidi. Personal driver. Aha, is. Usisis. Sige siyo. Muna ito buhaton. Bangag, Oh, Selong. come on! Sorry, Gamer. Say, naigi mga panahon nga
makalitan ta sa atong kaugalingon. Wanay kaso din do. Pero nakahukom na ko. Nga unsa? Nga dili na ginato ipadayon ang atong kasal. Pero, Mir, ato na ning istoryahan ug maayo gud. Pasaylo ako din do. Ha? Ako may nasayop ini og dili ikaw. Tingali, naapagyud ko sa kahimtang sa kalibog. Wa pa ko makasabot sa akong mga nahimong desisyon sa mga nangagi. Pero Mir, unsa naman lang ko? Ha? Unsa man lang unya ikasulti sa mga kaila na to ini? Ang tanan na sayod na nga kaslunon ta. Oh, di ba mahimong istoryahan na nato ni? Ato ni husayon sa husto. Palihog, Mir. Maluoy ka. Ayon taon usba ang imong desisyon. Makapakabot ra magkubisag kanus aba. Mauyon ako. Nga ato lang isibog ang adlaw sa atong kaminyoon. Basta nga, ato lang giding idayon ang atong kasal. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!